Sige na, mo adto sa ko ha. Ubalik ra ko dayon. Ay siguro mga katintabang mo adto sa dito sa lungsod para palitan to si nanay og bugas daan. Ay grocery. Lay or malungsod dire. Para ang kwarta nanay dili sa magamit kay ba kay puning balay nanay taon ay luoy kayo. Nay bugas dire no. 25 kilos. 2522. 3. Tres dahil sukli na. 2522. 478 sukli. Pag grocery may palitan natin sa nanay og bugas. Balik na po tayo dito ron sa ilaha. Mayroon matod dato ni. So karon mga katimtaban no gikan nata sa lungsod kay nagpalitan na yung bugas na po'y grocery gamay para atong balikan dayon to si nanay kay luoy taong kayo ubag kayong kamot ay nangguna para makapalit og bugas para din nato mabawasan yung kwarta palitan na nato dag bugas karon di nato magdugay adto ra ta kay duldola ta lang nanay tara. Karon doon lang dito balay lang nanay. Balay nanay dari oh. Unahan. Yung lakaw di ay? Sige, apa sasak kau? Kasi karon nana ta diri sa balay lang nanay, nya si nanay ni lakaw. Ganina ra to ni lakaw? Bago pa. May balay nanay oh. Luoy tang kayo guba na. Nanay ni lakaw de. Nana ta diri sa balay nanay. Nay, magagikan. Dali sa kay init. May balik dayon ko. Gikan namin sa lungsod, nagpalit mig bugas. Init mo kayo. Dito sa balay ka, pasilong. Init kayo. Ano mo na? Nalipong ka? Naniud to na ka? Wala pa? Ano na? Sakit ang kuto-kuto? Wala ka nag-inom o gininit? Nanay mong grocery. Nabugas, dala na ang butang mar. Gamay ra nang grocery nay, nagbugas pod gamay. Ano, murang kagihangos kayo. Taon si nanay, kuan mo si nanay gihilantan. Gilantan ka nay? Gilantan pa ka? Inom ta kag tambal, nakainom kag tambal? Kainom ko pero gisuka ra nako. Gisuka ra gyapon. Pahuway lang sa matulog, ana ba? Dayon palit og tambal og. Ungkos manambal ko. Pabinisaya ka? Taon ko kaluoy pa ni man. Sa kuan siguro ganina, init mo kay ito ganina. Gilanta na kadaan gabi eh. Ato rin na sa gabi eh. Sa gabi niya anong nangguna pa mga ganina. Taon po nimo nya hubag pa na imong kamot oh. Ay mo na yung sitwasyon dire ni nanay, si nanay taon. Mapagibati, gilanta do siya atong sa gabi eh. Ano yung bugas ato nang balikan daw yun. Kay kani mong bugas niya ganina. Dirito wala na isulod. Dahan tayo ay sulod. Nay bulad dia, ulo na lang. Muna pa ni nanay dahil sitwasyon sa balay ni nanay. Tabil na lang. Tabil. Sa mga magkakitaan nga video, sa mga gusto mo tabang ni nanay, pwede rin kayo mo mutabang. Ini amount ma'am, piso sir. Ano na makuha, narang si nanay. Taon, luigit nanay, kayo bisag. Gilantan, ubag kayong kamot. Nagmuna gapon siya para magkapalit ng bugas. Hindi na, nakita na nako ni. Kaya kay bulingon. Tungod sa kahubag kayong kamot, sa kalaba. Mara na yung balay nanay, walay bintana, kortina lang. O lion, mali lagi. Kortina ra. Sa mga gusto magpabot og tabang ni nanay, ini amount ma'am sir. Tigom na to na turang mabalikan si nanay. Luway taong kasi nanay. Nanay, wala na nanay. Init mo kay ganina nanay, nangguna pa ka.
Oh, dari sa pasilong sa kainit kayo. Di, ikot sa din eh. Ikot rin tayo. Nagyaplaza na ka? Mana? Mana? Asa may sakit ng bati day? Tukot to? Tubig, tagay tubig inday. Oh, na, mainom, paim na si nanay. Si nanay ato nang nadalag bugas, grocery. Gamay ra lang nga grocery nay. Ha? Basta makatabang bugas. Aron di na magamit yung kwarta ha. Ma'am sir, sa mga gusto magpadala ni nanay og tabang, pwede ra kayo mo PM sa kuha mo chat. Isod kayo. Karon gasakit si nanay gilantan. Buna ra gihapon. Duay kayo hubag pud diyan kamot. Muna yung sitwasyon sa panimalay ni nanay. Na si anak 5 ka po. Iba kayong balay. Puro na lang tabil-tabil. Walay bintana. Sa mga nakalukluwag, atong tabangan si nanay, ma'am sir, salamat. Dugay akong pasalamat sa inyong gidala. Salamat sa Ginoo nay ha. May grocery diyan ay gamay ra po nanay. Importante may masudan-sudan ha. Salamat po kung dako sa Ginoo. Oh, pasalamat sa Ginoo. Si nanay ta. Dili lang sa kamangguna ha. Magampol ato sa Ginoo nay nga nay makakita ni mong video nay maluoy, mubalik kami dire nay ha. Si nanay magpatambal ulit siya og binisaya karon. Taon luoy ka si nanay kay bisag gilantan ni taon nang guna gyapon init kaayo. Para lang taon makadaginot nga makakwarta makapadbugas. Mga na sitwasyon ni balay ni nanay dire. Paano yung balay ni nanay luoy kayo. Walay bintana. Mga tagpi raw, yero, sin. Ano yung mga sitwasyon dire. Tungkol sa kalisod, unahon na lang yung bugas kaysa sa balay. Huwag kita kwarta para sa bugas. Taon kalaway. Nanay, wala gid sa kuanis nanay kay galain daw yung kuto-kuto, gilantan, apa ni yung kamot, hubag kayo. Taon na. Siguro mga katatabang, hinahinay namig pauli, dahil kay salamat. Balik ra ko po rin ha. Maloyang Ginoo. Salamat sa Ginoo. Naamay kuan dia, pagkaon ay biskwit dia. Biskuit nanay. Ay nagpalit mig biskwit mga bata. Day, pagkaon ng biskwit day ha. Unya ha. Na may biskwit dia mga bata, imong anak pakan ah. Kuha na yung kuha na yung kusilyo na yung. Okay. Day, kuha aning kutsilyo dayo kay basi masama din bata naman ni kutsilyo ginitan. Kao, biskuit. Naman ni kutsilyo. Ayun, tago. Kado kay ba, no? Pag biskwit. Kasi karon magkatabang pauli nami ha. Kid na kayo ni diri oh. Anam ko sa bukid. Muna sitwasyon sa balay ni nanay diri. Sud kaayo intang. Ayhan nato ni tapuson sa mga nakaluwag-luwag ma'am. Ini amount ato nang matigom para mabalikan pa nato ni si nanay. Taon luoy kaayo. Daghang salamat ang Ginoo bahala mo sukli sa mga gusto magpaabot og tabang. Daghang salamat. And bye bye and God bless natong tanan.